Manghitabo sa katapusang panahon. Chapter 1, katapusang kalisdanan sa yuta. Page 12. Mga panahon sa kagubot moabot sa madali. Kini nga panahon sa kagubot nga magaanam kadako hangtod sa katapusan, haduol na kayo. Wala kitay angay nga usikan nga panahon. Ang kalibutan nakutaw sa espiritus pagpakigubat. Ang mga tagna sa Daniel 11 hapit na moabot sa katapusang katumanan. Review and Herald, November 24, 1904. Ang panahon sa kagubot nga wala pa mahitabo sukad nga adunay nasud. Daniel 12:1. Ana sa atong atubangan ug sama kita sa nangatulog nga mga ulay. Mangmata kita ug muhangyo kang Ginoong Hesus sa pagsapnay kanato sa iyang malungtaron nga mga bugton. Ug nga dad-on kita paglatas sa panahon sa pagsulay nga anaa sa atong atubangan. Manuscript Release 3/305/1906. Ang kalibutan nagakasamot kamalapason sa balaod. Sa dili madugay manggula ang hilabihan kadako nga kasamok diha sa kanasuran. Kasamok nga dili na muhunong hangtod sa pag-abot ni Hesus. Review and Herald, February 11, 1904. Ania na kita sa ngilit nga panahon sa kasamok ug ang mga kalibog nga halos dili mahuna-hunaan kaniadto ania na sa atong atubangan. Testimonies for the Church 9/45/1909. Kita karon nagatindog diha sa ganghaan sa krisis. Sa mga katuigan sa kalit nga pagsunod-sunod ang mga paghukom sa Dios, ang usa magasunod sa usa, kalayo ug lunop ug linog ug uban sa gubat ug sa pagbanaw sa dugo. Prophet and Kings 278:1914. Adunay mabagyohon nga mga panahon nga moabot kanato, apan dili kini maglitok og pulong sa pagkawalay pagtuo sa pagkaluya. Christian Service 136/1905. Kini nga mga panghitabo karon nga atong nakita mga kasusihan ako sa kamatuoran. Natagna na ni adtong 1904 pa, 1909 ni Ellen G. White nga moabot gayud sa atong panahon karon kini nga mga kagubot. Salamat sa inyong pagtan-aw ug God bless.